Mga kasama karong Marso atong gihinumdom o gihatagag dakong importansya ang Fire Prevention Month apan bisan pa man. Ikumpirma karon sa Bureau of Fire Protection kon BFP Tagum City nga duha ka mga babayan kumpirmadong namatay sa sunog sa barangay La Filipina, barangay Tagum City, Davao del Norte nga na-report alas 3 sa hapon, March 23 adlaw nga Lunes. Sa interview sa RMN Davao kang Fire Officer 1 Dan Henry Bucarile sa BFP sa Tagum, ang mga biktima 18 anyos og usa ka 34 anyos nga usa ka person with disability kon PWD. Nasayrang tulo ka balay og usa ka boarding house ang nasunog. Diin usa sa mga balay ang totally damaged. Anaasab sa 450,000 ang gibana-bana ang damyo sa maong sunog. Nadeklarang under control ang sunog alas 3:30 sa kahaponon og far out alas 4:55. Padayon karong giimbestigahan ang hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo.